Nganong kitang mga Katoliko nagsaulog man sa Pitsa 25 sa Desembre, ingong natawhan ni Jesucristo magtutukod sa atong santos nga simbahan. Kanunay ta nga banatan sa uban nga mga relihiyon, kay ang 25 lagi ko no sa Desembre, dili maoy tuig, dili maoy pitsa nga gipanganak si Jesus. Yung pangutanon ra nimo og dili pitsa 25 unsa man wa sa ikataatag igo ra mo supak unya way ikahatag nga solusyon o suggestion iwa man sila hibaw kung nganong Disyembre 25 nga atong gituohan nga gipanganak si Jesucristo. Ato silang pahibawon. Sa Old Testament sa Leviticus 16:29-34, Leviticus 23:26-32 o sa Numeros 29:7 ngadto sa 11, mga buluhaton kana sa kasaulugan sa mga Hudiyo nga gitawag og Yom Kippur o Day of Atonement sa in English pa. Kung sa Binisaya pa, adlaw sa pagpapas sa sala. Atong basahon ang Biblia, ari sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 39, nag-ingon. Sa ika-15 nga adlaw sa ika-7 bulan, sa dihang mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta. Pag saulog kamo alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ug ang ikawalo, maoy mga adlaw nga hingpit nga igpapahulay. Sa ika-15 nga adlaw sa ika-7 bulan, sa dihang mahipos na ang abot sa yuta, gisugo ang mga Israelita sa Dios nga pagsaulog kamo alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ug ang ikawalo nga adlaw, maoy mga adlaw nga hingpit nga igpapahulay. Atong analyson ning ika-15 nga adlaw sa ika-7 buwan. Unsa maning buwana sa atong kalendaryo nga Katoliko, kaning kalendaryo sa nagigamit sa tibuok kalibutan karon. Kay ang kalendar sa Old Testament Hebrew kalendar man. No mao ni kalendar sa Hebreo. Mao ni. Oops. Kita ninyo. So, kalendar sa Hebreo. Mao ni ang unang buwan nila gitawag og Nisan, ang ikaduha Iyar, sunod Sivan, ikaupat Tamos, unya ikalima Av, ang ikaunom Ilol, unya ikapitong buwan, atong gisgutan kanina, ikapitong buwan mao ang Tisre, unya ikawalo Heshvan, unya ang ikasiyam gitawag og Kislev, ikapo Tevet, unya ikasiya 11 Shivat, niya ang ika-12 Adar. Unya lahi ni siya kay ang ika-12 nila Adar sa atoa Desembre, sa atoa ang primerong buwan sa kalendaryo Katoliko sa primerong buwan Enero, January. Unya sa Hebrew calendar gitawag na siya og Nisan. Pero ang atong tan-awon kaning Nisan mao ni tunga-tunga sa Marso ug Abril. Unya kaning Tisre ikapito tunga-tunga na siya sa Oktubre ug Septembre. So atong timanan ha, sa Hebrew calendar nga gitawag og Tisre ikapitong buwan, unya ang equivalent ana sa atong kalendaryo nga Katoliko mo na tunga-tunga sa Oktubre ug sa Septembre. Kining Tisre mao ni ang gitawag og Ethanim nga naa sa 1 Hari kapitulo 8 bersikulo 2. Kaning buwana sa Tisre naay mga gipangsaulog ang mga Israelita ani. Ang sa pitsa 1 ngadto sa 2 gitawag nag Rosh Hashanah. Pitsa 3 gitawag nag Tzom Gedalia. Sa ikasiyam nga adlaw gitawag na siya Erev Yom Kippur. Nya sa ikapo gitawag na siya og Yom Kippur. Nya sa pitsa 15 mo nang gitawag og Sukkot. Nya kanang Sukkot gitawag na siya og Feast of Tabernacles sa in English, kapistahan sa templo. Nya kining pitsa 15 sa Tisre equivalent ni siya sa September 25 sa Gregorian calendar nga hinimo sa Katoliko nga mao gigamit nato karon. Ang naghimo aning Gregorian calendar si Pope Gregory. Akong usbon, kaning Tisre, kaning Tisre, pitsa 15, mauni ang equivalent sa kalendaryong Katoliko, kalendaryong igamit sa tibuok kalibutan nga September 25. Mao na siya. So, unsa may kalabutan ani sa pagkahimugso ni Kristo? Atong padayonon. Atong hinumduman nga ang buwan nga Tisre sa Hebreo mao ang
September 25 sa atong kalendaryo. Ug ang mga Hudyo nagsaulog sa Sukkot kon Feast of the Tabernacle o kapistahan sa tabernakulo. Ug ang buhaton sa usa ka pari nga gisangunan sa kapistahan sa tabernakulo mao ang pagsunog sa insinso didto sa halaran. Atong basahon ang Lucas kapitulo 1 versikulo 5. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abiyas. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa pareanong banay ni Aaron. Atong padayonon sa bersikulo 6 ngadto 25 kay nindot ni siya nga masubay gyud natong maayo. Bersikulo 6, silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayud sa tanang sugo sa balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. Usa ka adlaw ni ana, torno kadto sa ilang hutong. Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari atubangan sa Dios, sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila o nagpili siya nga maoy mosunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo. Bersikulo 10. Samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawa sa takna nga gisunog ang insenso, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya og nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga sa Elizabeth. Magsabak og usa ka batang lalaki, nganli siyang Juan. Inig kahimugso niya, magmaya ka og malipay, ingon man ang uban. Kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo. Og dad-on niya ang daghang mga tao sa Israel, balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo, inubanan sa Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak. Ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, og andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel. Unsaon na nako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako og ang akong asawa. Ang anghel mitubag. Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti og pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Tungod niini maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Niining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paghula niya, dili na siya makasulti kanila busa nagtuo sila nga nakakita siyang pananawon sa sulod sa templo. Og tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, bisinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sa sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth, o wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka buwan. Mingon si Elizabeth, ang Ginoo mitabang gayod kanako, ug karon gikuha niya ang naghatag kanakong kaulawan at tubangan sa mga tao. Taas-taas kay ito, no? Nahitabo kining panghitabo buwan sa Tisre pitsa 15. So atong hinumduman nga buluhaton kini sa pare matag pitsa 15 sa ikapitong buwan, ang ikapitong buwan mao na ang Tisre pitsa 15. O ang equivalent ana sa atong kalendar mao ang September 25. Nagsabak si Santa Elizabeth kang San Juan buwan sa Tisre pitsa 15. O sa atong kalendaryo karon September 25 ato natiman-an. Human sa 6 ka buwan nga nagsabak si Elizabeth gikan sa September 25, nandamkon usab si Santa Maria. Atong basahon ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto 31. Sa 6 na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga giganlag Nazareth.
May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahamutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki og nganlan mo siyag Hesus." Sa unom na kabuwan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. Unsa mang buwanan nagmabdo si Santa Maria. Gikan sa pitsa 25 sa Septembre mag-ihaptag unom ka buwan. Sa ato pa, gikan sa Septembre 25, unom ka buwan, mao ang Marso 25 na namkon si Santa Maria. Mauna nga kitang mga Katoliko, nagsaulog ta matag Marso 25 sa Feast of Annunciation, kapistahan sa pagpahibalo sa anghel nga si Gabriel ngadto kang Santa Maria nga manamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo og mahimo siyang inahan sa Dios kay ang iyang ipanganak dili man tao kundi Dios. Kay siya man kabuwan magmabdos ang babae usa manganak, gikan sa Marso 25, mag-ihaptag siyam kabuwan ug unya manganak dayon si Maria. So, siyam kabuwan magmabdos si Maria, maunang December 25, gipanganak si Jesucristo. Si San Juan kanusa man gipanganak? Mag-ihaptag gikan sa September 25 hangtod siyam kabuwan, June 25 gipanganak si San Juan. Maghuwang og unom kabuwan si Juan kang Kristo. Pero ang Katoliko, nagsaulog man sa John 24 as Nativity of Saint John the Baptist. Dili man John 25, nga naman na, kuhaan ning usa ka adlaw si San Juan. Mingon si San Juan sa Juan 3:30, kinahanglan siya muuswag ug ako mukunhod. Maunay giingon. Choco! So, sa Juan 3:30, kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod, miingon si Juan. So, kuhaan si Juan og usa ka adlaw, nagsaulog ta sa pitsa 24 sa June. Muna siya no, John, Juan. Muna, aron-aron no. John 24 ta nagsaulog ang Katoliko. Ay, sigtanaw diha, Choco. Ang Katoliko, kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod, gikuhaan og usa ka adlaw miatras ta sa pagsaulog sa kasaulogan sa June 24. Atong paminawon kung unsay ikasulti sa mga Katoliko ni adtong mga panahon nga duol-duol pa sa panahon ni Kristo. Ang mga Katoliko ni adtong panahon na si Saint Theophilos sa circa 171 to 183 AD, miingon si Saint Theophilos, "We ought to celebrate the birthday of our Lord on what day soever the 25th of December shall happen." Unya si San Irenaeus sa circa AD 202, sa iyang sinulat nga Adversus Hereses Irenaeus sa circa 130-202, identified the conception of Jesus as March 25 and linked it to the crucifixion at the time of the equinox with the birth of Jesus 9 months after on December 25 at the time of the solstice. Unya, sa komentaryo sa basahon sa Daniel, miingon si San Hippolytos sa circa 170 to 236, "For the first advent of our Lord in the flesh, when he was born in the Bethlehem, was December 25th, Wednesday, while Augustus was in his 42nd year, but from Adam 5,500 years. He suffered in the 33rd year, March 25th, Friday, the 18th year of Tiberius Caesar, while Rufus and Rubilion were consuls." Now, duha ka klase ang Roma ni adtong panahon na. Dunay pagan Rome, dunay Christian Rome. Ang Christian Rome atong panahon na gilutos. Unya ang pagan Rome, mga paganong Romano, mao'y naglutos sa Christian Rome. Ang Christian Rome sa 171 to 183 AD, doon na December 25 nga natawhan ni Kristo nga ilang gihandom o ilang giila.
Pag 275 AD or 274 AD, mideklarar si Emperor Aurelian ang emperador sa pagan Rome nga December 25 sa ulogon ang iyang gipasiugdahan nga Sol Invictus. Nahimong Kristiyano si Emperor Constantine o gilegalize na ang Christianity pag 313 AD sa Edict of Milan. Wala na lutusa ang mga Katoliko atong panahona. Pag tuig 336 AD, si Emperor Constantine bi-formalize nga ang December 25 mao'y adlaw na tawhan ni Kristo, dili tungod sa Sol Invictus o sa Saturnalia o Mithras o unsa pa ng mga Dios-Dios nga gipanghinganlan sa uban nga mga Protestante nga mao lagi kuno na dili na mao. Kana tungod kay una sa tanan gibansay na ng daan, daghang katuigan na ang nanglabay, wala pa mahimugso si Emperor Aurelian. Nagsaulog na sila og miila na sa Pasko nga December 25. Oh. Kanang mga naglutos nako diha sa social media nga miingon nga bugo kuno ko nya dituo kuno ko sa pari pug kuno nga otro pug kuno nga bugo giilad ra kuno tang mga Katoliko kay nituo tas Disyembre 25. So naaman ko ako manggihatag ang mga bersikulo nga naa sa Biblia masubay man gyud nga Disyembre 25 pero sila nga Bible alone hinuon wa nun mutuo sa Biblia, tuanon mutuo sa dili sa Biblia. Nga Emperor Aurelian mo'y nagtukod sa Disyembre 25. O mag-research ta, subayon tanan. Dili kay ang gamay ra nga parte sa kasugiran sa mga Katoliko, maoray basihan. Tanan i-research aron makita ug unsay tinuod kay ug isangyaw nato ang katunga ra sa kamatuoran tabla ra og nangilad ta. So nganong gihimo ni nako nga video tungod kay aron matubag tong nagsigig panamastamas nako sa online sa social media sa Facebook. Unya usa pa pod aron mahatagan og lawom-lawom kapag sabot ang Disyembre 25 dili lang kutob ni Emperor Aurelian kundi mobalik ngadto sa pinakaunang mga Kristiyano nga sila si Theophilos, Hippolytus ug uban pa nga mga santos nga miila ug nagsaulog sa Disyembre 25. Unya katong si Emperor Aurelian igo ra gito nanundog ilang gisapawan ang Katoliko. Unya kay nahimo man Kristiyano ang emperor na si Constantine 313 AD. So pag nasog sa panahon ingon siya nga dili na tinuod ka Emperor Aurelian ni ay tinuod katong gi bansay o gihandom sa unang mga Kristiyano mao ang Disyembre 25. Nya, maura to, akong i-shout out di ay kung kauban sa nga si FD, si Brad Dulans, Brad Lando, og si Brad Hurda, Jonathan Hurda, og si Brad Hermes Sumalinog, si Brad A.J. Javier, si Brad Romeo Surigao, ug ang tanang mga si FD sa tibuok kalibutan nga nanalipod sa pagtuong Katoliko. Daghang salamat og hantod sa sunod nga video.